manaad pag abot sa meeting. Pero pag abot sa celebration, may kalimot sa saad. O niya, mautoy mahimong ground para mo biya sa simbahan. Nga siya may nagsaad. Siya po'y nagpakya siya saad. Kanya ang nahimong rason sa iyang pagbiya sa simbahan. Kaya wa siya katuman sa iyang saad. Pagkalinghod nga klase nga pagtuo. Walang kakadala sa imong gisaad. Di na ka mo simba. Nya dito ka tugpas pi ka simbahan. Nya pag abot panahon nga manaad ka dito Nya mapakyas mo kang ngita pag lain simbahan. Nya mahimo kang libuter ani. Diba na mo langaw? Ngun nila kadang langaw nga pulag lubot. Sige daw nag ambak-ambak. Sige daw balhin og tugpahanan. Ayaw sundo ka na. Man ako na ay mag-commit sa inyo karon Sunday na mao ninyo dalahon. Kung mapakyas ka man, wala tayo mahimo na. Kaya ka mga sirkumstansya. Alang nga ihawon ka. Di para lang din makahatag ka. Kung saan po, nagsaan si Rizami o iman og litson. O niya mapakyas siya. Adi na ito sa litsonon. Sa daan na ito kay may mga sirkumstansya. Kaya kung nanaan sila karon kay abundansya. Di pag-abutan ng dol-dol na kay nagpait na. Alangan ipalit niya daan ng litson atong abundansya pa siya. Mapanos, mataot. O, di ba? Ano na siya? Dili unta, mahimong ground na ikaw mo talikod, na ikaw mo biya, na ikaw mo mabugdaw, kay wala ka nakatuman sa imong saan. O kung nasairan po nimo nga mauna imong kaluyahon, nga maluya ka, kung di katuman sa imong saan, di tumanon nimo imong saan. Kaya kabalo man ka mo man na imong kaluyahon.